Nunoy Joseph nagsalon sa bugnaw kayong tubig. Murag na ice. Tawa. Dinilang sa Lugtong, welcome to Black Bibindamon! Go, Jane, daw manami ya kiay mo gid saot mo kung maramig ba? So, lumpat na, Jane, ambak na, sige salon dira. Kay Jane nila tanawon, nangaligo sa bugnaw nga tubig, nagahigda, nagasandig sa bato, ginafeel ang kabugnaw ug sige na tawa. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Store ta karon sa Baytam. Malagaw ta sa Maragusan mga parintita dadon ta. Tara sa Cold Spring dinilang sa Dudes Store ta. Naapa si Ikra. Tara! Let's go to the beach. If We'll you go to the can't beach. swim, then just go to swim. No, we're not going to the beach. We'll go to the falls and pool. Hot spring. Okay, go sakay na ang atong mga parinti from Iloilo para sa ilahang third day nga lagaw sa Mindanao, sa Davao. 2 hours later. Ay, masita ko lang. Takong bural. Ayawan, bayi. Ay, hindi! Hindi. Mabalik na anda. After 2 hours abot nagyud kami diri sa Tagbibinta, Maragusan, Davao de Oro. First time nila diri makaadto sa falls, tan-awon nato ilang reaction sa kabugnaw sa ato ang lugar ug sa tubig dinhi sa Tagbibinta Falls. Mag-enjoy baka sila sa ilang ikatulong nga adlaw dinhi sa Davao. Before kita makasulod, magbayad sa kita sa entrance fee diri sa Tagbibinta. Wow, dinhi sa gawas makita na nato ang tubig nga limpyo kaayo nga nagadagayday gikan sa falls, limpyo ug bugnaw kini nga tubig. Nagapanawag kanindot paminawon ang saba nga nagailog nga tubig. Let's go, sulod na. Dali dan. Gutom doon dali makaon ta anay. Ang kaganahan ka mukhaon pag-anay. Okay, manulod na kita diri kay gipanggutom na. Kay maniud to na daw una magsalong sina ata sa entrance. Hello. Okay, magsaka na kita kay excited na kayo sa Ikra nga maligo sa falls. Hear it. What? I can hear You, the water. you can hear the flow of the water. Oh my God. Ikra is half Filipina, half Pakistan. Her future Miss Universe. Ato yan lang ta sa falls Marigos bot. Sa Ay, pagkakaroon ginapasudlan pa og tubig ang Ay, ito- swimming pool kay ila di ang gihimloan. Para ma-feel mo ya bugnaw nga tubig. Ano ka lang eh? Si Turo mo lang ya si Kim. Excited na yun si Ikra mag-swimsuit na pero tanaw na to karon kung di ba magpurog dili mabugnawan sa falls nga pero ikatugnaw nga murag na ice. May aragi foreigner bot to. Hindi gawa duro tawo karon hay Martes. I said that swimming pool is clear, like the ocean. Very clear. Not like the ocean. Not like the ocean. No. What? It's clear. It's like clear. The ocean. It's clear like the ocean. The ocean layer, ozone layer. Like Merese songgo. So before kita maligo, makaon sa kita, maniud ko sa tadaan para pang ready sa bugnaw nga tubig. So ari magkaon kita muna, maging udto. It's kaon time. Good. Let's go. Good. Okay, so good na kita og kaon, akong nanay, akong igagaw, akong mga kaparintihan from Iloilo. A few moments later.
Yan. Unsa. Wow, nagapanawag ang tubig, nagadagayday, nga limpyo sa nagaagi sa mga dagko nga bato, buhi nga bato. Kalami isalong-salong pero maghinay-hinay lang basig mauntog atong ulo. Nagaligo na si Joseph, kalami man maglangoy-langoy kay magpahulom-hulom sa tubig nga murag na ay ice. Wow. Mura taog nagalangoy nagasalom sa tubig nga gikan sa freezer. Ba natin na yun yung kabas aman sanda para mabugnawan. Hello! Hello! Kaway-kaway! Daw mga artista ba? O na, projection 100%. Daw Miss Universe Philippines pa. Okay. Picture ko anay ha. Ang mga malam, ang mga tigulang na apa sa tulay. Gapaniid pas tubig kung kaya, pani mailigo. Kaway-kaway naman dyan. Kadagko sa batuog ang tubig. Oh, very crystal, very clear. Limpyo-limpyo gidi, jud lubog. Niya, unsa man inyong gikagubtan dira nga tulo? Ano na inyong nakitaan? Ano day ah? Gold? Wow. Lawan. The gold. Di ba si Magda? Mike, ay. Kamu gold. Ato. Gold ba dito? Ari may gold, murag madato taani ba? Maglaag-laag na ta maligo-ligo, madato lang ta kay makapunit og gold. Ato lang mo diri sa Tagbibinta Falls. Uy, ginoo ko ako ray kitong nawan Ginoo ni Joseph nagsalmo sa bugnaw kay tubig. Murag na ice. Nami. Oh. Lami kayo. Makarelax-relax yung ka diri, magpabugnaw niya ang hangin bangaw gikan sa pag-drop sa water sa falls. Bugnaw kaayo. Nag-enjoy si Ning Darcy, ang retired nurse from the US. Kay sa balay daw ka ginok dati ka inggan sa parang kakita siya bugnaw kaayo nga tubig. Dara, hello. Ito, nag-enjoy magka-picture-picture niya mag-asawa kag si Lola na. Si Joseph man to sa likod na lingaw, nag-enjoy man sa kabugno sa tubig sa falls. Noy basi magbata ka ha, pila ka bulan busong mo. Hello mga dudong mga insan, welcome! Naata sa Tagbibinta Falls! Mag-enjoy ta, sabay ta! Dinilang sa dudong ta, welcome to Tagbibinta Falls! Woo! Nakaparigos man. Nag-enjoy sila nga nagatampisaw sa tubig nga bugnaw. Ay, oh, si nanay ah. Namit na. Maramig. Maigot. Oh, maigot.
Ga-enjoy silang sinabligay. Kalingaw man to sa atong mga kagahapon sa mabatan-on maligog ka ng ulan, maligog sa pa magsinabligay. Pero hubo ang tanan. Galabyog-labyog ang kalibutan. Si nanay pa magsablig ka tubig luoy sa likod kay maigo sa itsura sa nawong garamos ka tubig nga mabugnaw. Ayawan kalikay-likay tawon ang duha sa likod. Ayan si Ikra. O ato bang daw Ikra? Kung ay ka naramigan Ikra. You know how to swim? You know how to swim? Maka in English man ta diya nga side. Na, tuya kay manang bibig na yun. Sige manang, ikaw kami langoy. Hapit pa ko natikay ang luoy unta ang cellphone da basa unta buak sa bato. Gikaluyan pagyud sa Ginoo. Pinangga pagyud ko. Thank you Lord sa imong protection. Maigo sanda to. Maigo. Maigo sanda. Go Ikra ba natin kiay ah. Na, kembot mo pa, kembot pa. Nagdugay po ang mga tiguang nakaagwanta po sila og tubig nga pero tikabugnaw. Manang daday, go! Sige doon. Nandyan. Teka punto. Nagaayod, nagakiyod gid sining narsi. Kay ginasabli ni nanay og bugnaw nga tubig. Unya na naog gid sining narsi sa tubig kay nami gid siya maghulom-hulom kuno sa kabugnaw. Go Jane daw manami ya kiay mo gid gisaot mo pag maramig ba. Uy, at least nag-enjoy man yung mga bisita ta from Iloilo kag from US kag from Manila man si Ikra. Nag-enjoy sila sa nindot kaay nga tubig, bugnaw, limpyo. Daw happy man kita nga happy man sila sa lugar nga ginkadtuan tag-adtuan nato para sa ilahan nga ma-experience man diri sa Davao labi na sa Maragusan sa lugar nga perti kabugnaw. Ang Maragusan mao ang summer capital of Davao Region kay diri perti kabugnaw mura og Baguio o Tagaytay. Oh, hinay-hinay lang ani mo nasi ay. Nasi matumbak to. Natawa si Ikra, oh. Natawa si Ikra. Oh, dahil si Ikra atong i-focus o kapagwapa. Ano man da imo ginatuwan-tuwa dabot ngita ka gold. Ano da imong ritual Jean? Duro action mo Jean ba? Oh? Na, basada ding narsi, basada si Banjing. Matuwad ka o Jing, di magtiad ba? No, si Pilita Corrales. Why man? Nag-enjoy yun ang amo ang Pakistani, oh. Nasira yung sayaw dito sa bugnaw kayo. Daw mga pato lang sa panga naligo.
Kung makita ninyo ang show ni Van Jingo sa kakusog sa pag-drop sa water sa tubig, ang hangin kusog man o nagapalit-palit ang iyang coat o sa lumpat na Jing, ambak na, sige salon dira aron matry nimo mahulugan ka og tubig. Many hours later. O karon tagbaw na sila og kaligo, manghipos na daw manguli na kita kay mag-ilis na kay maguli na po kita sa Davao del Norte para makarest. Basta kay nag-enjoy kita sa atong pagpaligo di sa bugnaw nga lugar sa Tagbibinta Falls. Uy, hinay lang malaam kay mas slide ka. Ka-enjoy nila tanawon nagaligo sa bugnaw nga tubig, nagahigda, nagasandig sa bato, ginafeel ang kabugnaw ug sikon na tawa. Nindot na daghan ang tubig diri sa Royal Blue nga swimming pool sa Tagbibinta kanami. Pero kay mo uli naman kita. Babay muna, balikan lang, diha lang ha. Ayaw lang tabuni kay among balikon. Hello. Shout out. Sige sa akong vlog. Shout out. Oo. Dudes Torta. Yehey! Thank you Lord. Duman nagyud kami kapaligo diri sa pagbibinta kaway-kaway mga kaparintihan. Hantod sa sunod na to nga video sabay ta dinhilang sa Dudes Torta. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaroon. Bye-bye!